Kani siya pilak adlaw nyo na tigom. Dugay-dugay ay kay dugay man lukaton kay ano man ilam yuta. O saan? Kanang gamot. O di na ingon karo usa ka adlaw ra. Di ay. Nya kada pila ka nakasako? Ambot ka abot baka nagusa. Guys, di ata direk bukirang bahay sa tuburan no. Sumuni lang lo pamilya. Kung ano sige lain sa mapuntahan. Kanira no? O nya kanang malubi aw nanggot. Tagpila sang yung tuba dire. 100 ang galon. Ang galon o may na lang. Naso sa kadlaw pila yung madawat. Tulo aw na 300. Ug magkugi lang ginuka may pagtihinahin puno lag tanong. Oh. Pero ni kusog ni manuba kay kuan pa man kanang batan-on pa ba? Oh. Namukuha og. Kisa may mananggotan eh imong bana. Ako rang magguwang. Ay magwang iyahar po ni dire o. Kay lahi-lahi maniguan di. Sukod naman ni amo. Aw ang inyong bahin asa man? Kana po diha sikbet kuno kubungalongan. O kana siya. Kini tarukas balay ninyo. Sa akong manghod. O sa imong manghod ay. Tag sa bukat tog lungsod. Tagisara. Sige, kung ano pili-piliti nga to? 100 nga to kuan. Kanang motor ba 100 nga to. Balik 100 pod. Pag-amport na na Tris gani. Tres baka pod. Karga. Nana kay karga balik. Tay palit lang ko sa kilong isda dito. Ha? Kansino oo. Kilala sa kabuan kapila mo mo to? Wala ka adto kaduha. Bugas, asa palit? Bugas sino na ama may mais pondo. Para sa nagkaingin mo dire. Daga mang umahunon rin no. Nya inyo sud ano sa may sud labanan yung masuwa gid dire. Na may matungos dire. Magmotor no. Labas una pero di kay mahal ring isda. Pilang kilo di isda rin maabot sa inyo ha? Na 200 kapin. Asa ka ng mga tamarong? Oo, 180. 180 oo. Tabaga kay taon tag 80 kilo. Oo, alam mo may tabagak basta kuan lang tarong lagluto pwede mo na hibula-bula. Ilain mo ba? Oh, lahi-lahi. Kuan kay di sumulang mga bata. Sa gulan mo sangas ka munggay, kaon naman ang bata. Yung sa di ka mo kaon kay latuson ta kan sangas ka munggay, di ba? Ha? Kaon ang bata na nay. Ha? Oh. Yung la ka sangas ka munggay pagana nas kaos bata. Oh, pabuutan po. Sawan, kaon ka kay. Oo. Wala mo muhig manok re. Oo, katata ito ara mo mo adit sa daan. Ata ka sa ubos? Tuat ba? Okay, sa na po yun rin Ako amahan. Siya may karaan gid dire may mo gid yutas una tanan. Di sa among inahan. Mo din no. Hotel layo no, eskwela mo una di dolo ka eskwelahan putat oh. Way high school ya. Wa. Asa mo mag high school? Kabalawan, kundi putat. Layo din no, Kabalawan. Putat niya usa lakaw. Lakaw. Adito mo grabe akong bata sa. Pero usa man nga to lang mag-abang o kada adlaw mo ari lakaw. Kada adlaw lakaw. Niya kay unom na kay kilometro, pito ba to? May shortcut na to? O dali nagbaklas? Mao lagi tan-aw kung yamat kasada ba nga. Ato nga ano no siminto ang sigakili ray na. Kodor kuyog. Kuyaw kay masaw ta kay gamay ra kistanan. Tungo sa bahay gani ana kay dikarga na sa aga. Nasaag na slide. Okay, mangang man ang kuan. Kanay nanay amot ang barangay giputan kato na eskwelahan. Oo. So dire mo na may tagsambalay da no. Barangay diri. Oo. Barangay diha. Ya, paminaw malipayon gyapon ka kinabuhi. Oh, gyapon no depende man sa tuwasag malipay tag di sa. Magsita ka gool. Tiguang tagdan. Oh, tira. Pila na din mo day? 40 kafe. Kumbati kayo. Tanaw na ko mura pa mag 28. Tiguang tani panguling. Ha? Tiguang tani panguling. Ang amo sa magkabata sig panguling. Magsigil sa panguling ug istorya magkabata ug panguling. Ano sa sa. Ano sa sa. Ano? Imo din bata. Oo. Ano ka nag-eskwela? Grade 9 pa. Pa in kamot gi-eskwela hindi kay maestra ba. No. Kag di ka eskwela. Natay kagasto. Ngarikas uling. Watay kagasto. Narbaho na lang gid para hinay-hinay, working student ba. Daghang opportunity ko kuan. Oo. Ani ni ara sa dinhi. Maglisod dire no kay lisod mo opportunity kay ang ultimo ka na kuan maglisod maglubigay ditong uban di man mabuhi no. Unahan ako nang murag mabunsay ba. Cancel man. Nindot ang inyo hawa din ni kuan na direct side inyo dapita ray. Wala. Ay no, kay gwapo sa bitan ni ring area, na signal. Kuan ta ba pata. Title may title mo ray. Ha? Ang iyo ta nyo deklarasyon. Deklarasyon. Sige lang kay ako to istorya mong grupo. Miti ko.
Ano, patag man? Oo, nindot ay. Anak ay lang gid dire kay sakto kastog, no? Oo. Igdok ka gamay. Oo, mingaw kay sanan. Oo, di man lang ha. Way tintal ba, tugag ditso. Pila ko bata nimo? Ano? Ah, makabuhat kay daghan dire gid. O may tugaw. Ano, nag-ano mo sa pumpra? Ha? Tuhan na lang habilin sa Oh, gising pangasawa. Nagbugbuag asan oron? Ay, ang upa sa upo na nagpuyo. Ah. At least kay lisod sa mupundok mo tanan dire. May man sa nagpapasko lain-lain da, no? Eg pista, no? Oh, masadya pod kay ug di ara punos dire, manok Bisaya rin pulos do da. Ay na upol kay lain-lain pinaskuhan dad para sinahan. Sige ma'am, sige ma'am. Salamat ha. Ano mi? Ano?